Mangitaan na nga lang, Papi Bird, sa balota. Ha? Naipicture anang gwapo, timan ining nawungan. Mamang katawa man kaday. Ay, ko na basta day. O kani ipakape nang day oh. Pakape. Wa ka kailan eh. Kani ra, oh, kani oh. Kani day. Ibutar ko ha. Usapan na taban pagkapudpud imong ngipon. Ikaw na. Tala. Day, nara day oh. Ayun, lagi na. Sige, paghatag-hatag ka, ana. Kala. Matimanon ka po akong bata, ah. Kita man ka ito mong ka. Ito, ito, ito. Katawa mo hana kay na. Kulbaan di pa tayo. Ako ba kuha ang politiko. Kanang maayong hapon ninyo mga ante. May hapon. Ay, dili mo mo shake hands. Dili pwede. Kay Bastos. ang COVID. Bastos mo na yung tawhanan na. Ay, naman ka COVID bossing. Sakto ba ang Di istorya? COVID, wala kong kubida. Lamang ka. Dili ba bawal ra po nang magasikan ay naman ka. Sakto po President. to. Kanang kanang mga ante di na nako padugay-dugayo ni explicar na ako ning among pag-anha ini akong mga sakop kuan kanang nahibalo man gid mo nang ako modalag og pagkapurok president anatong komunidad. So karon ni ami ana akong mga sakop manghatag ra gud pud og kana bang ipahinungod ra ba? Ha karo ginagmay. Taga Kanang kuha na ni ante kanang sige mga kuan ra gud kay Kanang sige. padawat ra po og mga grasya, ganahan ra po kong Ah, i-share. dili mi ana, dili Ha? man mi anang Ay, di, butbay. kamo te. Kamo Di, dai. kuan. Kamo te. Dili lamang di ana. Dili kay kani akong paghatag te, ayaw guna hunaan ninyo mga ante nga ako ibutar ko ninyo tungod kay nang hatag ko kani ako kinasing-kasing man ni ako Dili ang ba ining paghatag, di butbayin? man ingon og namalit kog boto gi Wala. lain man na dili man. Pangmatag ra ni. Oh, kani ako kani ako apili tagsay sila oh. Dara te, dili ni ingon. Dili mi. Dili lagi mi ana. Ay, ayaw kabalaka kay dili ko dili man ko ingon og Dili bitaw ni kuan. Oh, dili te. Dili lagi mi ana kay. Dili mi anang butbaying. Kuan di, sa pagkatinuod do dili ni vote buying bitaw. Oh. Oh. Ayaw guna una agin vote buying, Total, dili ni vote buying. Pasko Ang naman po. amuam, panghatag ra yun eh, pampasko. Yun una una niyo nga pamasko ra ning amuan. Panahon Dili ni man sa kuan. paghinatagay na sa Oh. atong mga Ay, grasyang buwak, moabot, dugang ida. Basta kay ayaw guna una nga pag ano. Ihatag angaya dan tayo, angaya. Te. Salamat ana. Oh, sige, te. Salamat. Salamat kay makapalit og usa man eh. Ah, kamo te, unsa Ta, kamoy bahala Wala ana. mi Usay ko kay usay mga panginahalon sa balay, mga asin bitsin sa badiha. Oh, kuan ka nang karon te kay gidungog man gid ani atong baryo nang kami ni nung kado may magabangga pohon sa maabot ng eleksyon. Kanang ayo na ninyo kwenta habiya nang Ayaw ayo na ninyo kwentahan ng gihatagan di mo na ko. Ayaw ra guna una. Ayaw ra guna una. Pamasko ra na. Ang Ang ra pangutana ra ni. Ang ako ang punto, gusto kong makabalo. Mientras tanto, og kinsa namong duhang nung kado mas pabor mo nako ba Ni Papi or Boys. ni nung kado? Asa Ikaw te, asa man ka? Adto ko ninong kado. Mabutar. Dili te, basig nasipyat ra ka te ba? Wala ko masipyat pod. Kamo kamo diha te. Ninong kado. Kado. Ikaw ikaw dai. Nung kado. Dili din ako ni sila danto. Mo, te, may- Dili din mo nako te. Dili. Agmamao ng istoryaha, ari laman ning ako ang kwarta. Ari laman na. Ako nang bawion. Dili man dai ni sila ganahan naka. Ayo ikaw si umakaulo kaayo. Dili makaulaw. Mano dili man ko nila ganahan ang buutan man kayo ta. Gihatagon man ko. Mama gihatag mo, gihatag mo kanini mo. Unsa or pa man ako samot lamang ka usik-usik na. Wala kami ani boss. Usik ka mo. Wala kami wala pa minimo taga ipog kuan boss. Ay na. Sapayan pa mo nako tagan. Sapayan pa mo nako kampanyahan. Nahibalo man kung nako mo makabutan. Wala na istorya ha. Ato naman ni nung kado di naman ni mo. Paghilo mo diya. Nung kado ka. Unya ikaw. Hoy, pamalik sa mo na. Ako to, sakto gyud sila boss. Sakto pod sila. Uyon pod ay kaato nila. Ikaw, asa man day ka, nako og ninong kado, kay ako kang pati yun hinuon ron. Aw adto kung nung kado kay di mo patay. Buang ka, binuang ra nang ako ah. Joke-joke ra gani na, mong patay. Gisayo ra ka nako. Pasagad laman ni. Adto ko anong dili joker boss, joker Buang. ka. Wala kong ka-joke. Kanang joke-joke ng patiyon ka nako. Ano man mo, ano man ang basiga briefing mo? Basiga sabot Di ko ka mo, mo. buangan Adto mo, ah. nung kado boss. Yati ka. Pamalik mo! Unya ka mo po na mga babaeng dili, ganahan ako. Salamat kaayo! Mayroon mong higabaan! Sige, yug nawong!